Ikaw mukbangon o ikaw mumukbang? Ako mumukbang kay dugay mahuman. Pila ka minuto man kag mukbang? Sa isa ka oras mga 30 minutes. Okay. Dolo sa pangalan na to. Maika, Nag-asa man ka. Tambakan. Ikaw mukbangon o ikaw mumukbang? Ako ang mukbang. Nganong ikaw may mukbangon? Hago man. Ay, hago ka. So pag mukbangon ka, mawala yung kakapoy. Mawala, syempre. So ang hawoy sa imong lawas na unsa na? Nahimong gilok. Dili na. Mura nag-update na kayo. Ay, murag energizer. Asa mga ganahan mukbangon sa ngit-ngit or sa hayag? Sa ngit-ngit. Aroy kita. Sarap. Ay, night shift. Sa akuan, sa sala or sa kwarto. Sa sala. Pila ka minuto mukbangon? Mga 5 minutes na kayo. Makita mo ng mama. Dapat walay kasikas. Kung siya tingog sa gimukbang ba? Ayos. Wala. Wala na iya. O sa wala kay tingog? Wala. Wala. Ay, mga mata man sila. Silent mode. Silent mode rata. Dolo sa pangalan mo? Jen, Nag-asa man ka. tubod. Ikaw mukbangon o ikaw mumukbang? Ako mumukbang. Ngano, ikaw mumukbang. Nganong ikaw man mumukbang? Dugay mahuman. Sa dugay ka mahuman og mukbang. Klaro na to be, ikaw mukbangon o ikaw mumukbang? Ako mumukbang kay dugay mahuman. Masa man na, sa hayag o sa ngit-ngit? Both. Buta. Way pili. Asa man kadapit na mukbangon? Sa sala o sa kwarto? Pareho ra. Ala, gitu lang. Pila ka minuto man kagimukbang? Inuras o insin. Ala, kay inuras. Gago! Di makayang oras. Pila ka oras? 1, 2. Sa isa ka oras mga Pila ka minuto? Niubos. Sa isa ka oras, pila ka minuto? 30 minutes. Okay. Yeah, boy. 30 minutes? Grabe. So kung mukbangon ka, so lami man yun na, di ba? Unsay tingog sa lami nga pagmukbang? Alang. Gago! Unsay tingog? Matingog gan. Matingog ka. Dapat, reklamo jud ka unsa man? Mukbang sa tingog. Unsay tingog?